number one. With number the biggest one. Audience share, 95.9%. Number one, DXIC 711, RMN Iligan. Tunay na kasama ng mga Iliganons. Number one. Number one. Number one. Tunay na number one. Number one. Tunay na tatak. RMN, radyo mo, nationwide. Tatak alas 7:19 sa buntag. RMN. RMN News. Diretso Balitang Iligan. Headlines. DepEd Regional Director pabor nga isibog ang pagbuka sa klase sa bulan sa Setyembre. Sugyot ni isibog ang klase sa bulan sa Setyembre na kinanglan ug maayong pagtuon matudpan ni DepEd Schools Division Superintendent Tortola. Konselang ayo sa sagatusan ka mga public officials na walang pusong nitapos sa graduate school studies sa PCL. Duwag ka napit gipilian alang sa tukurang ng Youth Holding Center sa syudad. Palitagikan sa Corpus Kapulisan na gituo ang Karnapper Sikop. Sa Katigayon, duga mga ospital tukurang sa Bulacan. Sa sports, arong dismayado sa investigasyon sa Nevada. RMN News, Diretso Balitang Iligan. Kalisayan, nagmindanao mayong buntag, mayong Iligan, adlaw Sabado, pizza, 7 sa Holy 2012. Kini si kasamang Junior Kamaday, matod kaninyo sa itong Diretso Balitang Iligan, bingga itong kini sa mayong tinguwa sa Kanduway 5 years, masarap tumabay pag tumatagay ng Kanduway, ingon man sa Bimig Feeds, bilis asenso sa Bimig, o sa BioFlow Tablet, bago ka pa magdaot tungod sa 10 kaso, mag-BioFlow. RMN News, Diretso Balitang Iligan. Walang hanay sa itong balita, mga kasama, pabor sa Department of Education Regional Director Luis Almeda. Sa sugyot ni Sibog nga sa bulan sa Setyembre ang pagbukas sa klase. Kinitungod nakita ang sabi ni Almeda na dili maayo dagan sa panahon sa bulan sa Hunyo-Gulyo nga mahinundan sa pagsuspindi permis sa klase sa kinatibukang bahin sa nasud. Marud pa ni Almeda, kanato pag-i-propose kining pagbalhin sa pagbukas sa klase apang daghan pang angayan tunan o konsultahon labot nini kung angayan ba o dili ang mausugyot. Si DepEd Regional Director Luis Almeda nga nanabi sa Radyo Mo Nationwide. Radyo Mo Nationwide. Ngayon ngayon tunan ang sugyot ng isibog nga ito sa bulan sa Setyembre ang pagbukas sa klase. Kinamay pamahayag ni DepEd Schools Division Superintendent Randolph Tortola labo sa mga sibutanan. Marod pa ni Tortola dagang ang gulong ngayong tanawon sa mga pagpulsa sa sangit mapiktuhan ang tanan. Aron iadap ang bagong niyang sistema sa pagbukas sa klase. Alang kang Tortola, maayo ang manglakang aron dili na mabalda pa ang mga klase nga magsugod sa Hunyo-Gulyo gumikan sa dili mayong dagan sa panahon. Ang tinong ni DepEd Schools Division Superintendent Randolph Tortola nga nainabi sa Radyo Mo Nationwide. RMN News, Diretso Balitang Iligan. Ngayon na sa itong mga balita, mga kasama o sa Siligan City Council ay ranghay sa 317 ka mga public officials sa tibuok nasod kinsa malang pusong mitapos sa Master's Degree in Developmental Management and Governance nga gipalihuan sa Philippine Counselors League kung PCL ni nilamang Hunyo 30 ning tuiga. Nahimong service provider sa mga graduate studies ang University of Makati. Kaoban ni Consel Anghay sa mga pagtuon ng nagkalainlaing municipal o city councilors ingon man vice mayors. Nahimong policy papers o thesis ni Anghay ang Master's Policy Lapses and Gaps on Energy Crisis Act nga nakatutok sa Iligan Diesel Power Plant M2. Humanamong ang-ang nagkabot ni sa konsehal laraw niya karon nga mupadayon pagtuon sa doctorate degree in public administration. Radyo Mo Nationwide. Ipagtimbang pa sa mga opisyal sa syudad ang duwag ka mga government properties. Dinipahimutang ang pagatukurong youth holding centers din sa Iligan. Nini lamang si Manaha, gipasusin nila ni City Councilor Marlene Yang o Bayani Ariola ang Luna
nga gipanag-iyangan sa dakbayan dito sa Bunbunon ug laing luna dito sa Luinab nga posibleng kabutangan sa naisgutang pasilidad. Kauban sa grupo nga misusi sa uong dapit si Engineer Gideon Taban, head sa Planning Division sa City Insurance Office, ay masaran nga naana sa panudlanan sa syudad ang 2 million pesos nga gihatag ni Senator Francis Kiko Pangilinan alang sa nisgutang katuyuan. Ang katukuran sa Youth Holding Center, suportado ni Mayor Luis Cruz isip pagsanong sa demando sa Republic Act 9244 for Juvenile Justice Act. RMN News, Diretso Panlitang Iligan. Nagpahibalo karon ang City Human Resource Management Office na dilimay na yung karong Adlawa Hunyo 7 ang natakda untang contract signing kalabot sa nagkalain ng mga scholarship program sa kagamanang lokal. Sumala ni Engineer Orlando Malinaw, CHRMO Manager Gisibog ang maong kalihukan nga sa Hulyo 14 gumikan sa kakulian nga dili malikayan. Ipagayon kini dito sa Ligan City National High School Auditorium sugod na 8:30 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Yauhagan ang tanang aplikante sa scholarship program sa syudad kinsa ni pasar sa eksaminasyon ug interview sa pagtambong sa maong contract signing kuyog ang ilang magibikanan o magdala og sedula. Kini nga kalihukan pangunahan mismo ni Mayor Lewis Cruz kinsa may mapirma sa kontrata tali sa mga beneficiary scholars sa ngalan sa syudad. Balita gikan sa Kuwerpos Kapulisan, sikop sa akto sa mga security guard niya sa usa ka establishmento ay babangan sa Veterans Bank sa Barangay Mahayahay ang gituang Carnopper alas 3:45 ganilang sa Yuskad Round. Subay sa Blatters Kapulisan sa Presento 4, butong tangablihan sa gitudlong suspect na si Ismael Mumutok na taga Plaza Kabili, Bangulo, Marawi City, ang Isuzu pick-up color pula ng pinag-iyahan ni Alfredo Aranaido, 50 anyos nga taga Procleria, Barangay Mahayahay, na kumpiskagikan sa suspect ang mga gamit alang sa pagpanganap ug sakinan sama sa gabas sa puthaw o guban pa. Kasamtangan na detain sa selda sa Presento 4 among suspect alang sa dugang imbestigasyon nga iyang pag-atubangon. RMN News, Diretso Panlitang Iligan. Diretso sa Negro. Sa Bulacan, nagkasado na ang 4 bilyon de pesos na annual investment plan sa mong lugar aron tukuron sa tuig 2013. Gumikan nini 4 ka hospital ang matukod aron madungagan ang pasilidad nini para ayon ang pag-abot sa dakong puhunan sa kapitulyo sa mga infrastruktura sa tibok na lawigan sa pagkumpleto sa 1,942 ka mga classroom. Dugang nini na imo posible na usab ang pagpatuman sa tumong ng zero backlog pag-abot sa Hunyo 30, 2013. Palaro! Dismayado si Bob Arum ang Big Boss sa Top Rank Promotions sa resulta sa gipagayong investigasyon sa opisina ni Nevada Attorney General Catherine Cortez Masto kalabot sa gipahayag niini nga tika sa away nila Manny Pacquiao at Timothy Bradley Jr. ni atong Hunyo 9 sa MGM Grand sa Las Vegas, Nevada. Nagkurat matod pa si Arum kung nganong wala gikwestiyon ni Dale Heber ang Chief Investigation sa Nevada Attorney General ang mga judges na sila si Jerry Roth, C.J. Rose at Dwayne Ford o di desisyon kini nga wala ay irregularidad sa desisyon sa mga hurado. Bisan pa man yung napagawas o review ang World Boxing Organization nga nidaog si Pacquiao sa ilang away batok nga Tony Bradley. RMN News, panahon! Kumpiyansa sa Presidente Benigno Noynoy Aquino III nga dili na iagi sa tagna-tagna lamang ang pagtanaw sa dagan sa panahon. Kinumay pa pamahayag ni Pinoy subay sa formal na paglusad sa Project Nationwide Operational Assessment of Hazards o NOAA sa DOS sa Pag-asa sa Marikina City. Gipasigarbo sa gobyerno ang mga proyekto human kini gisusi pag-ayo sa mga scientists sa nasod aron dali masuta ang kadaot sa panahon. RMN News, Diretso Panlitang Iligan. Para sa mga naglangkong sa itong Diretso Balitang Iligan karong adlaw sa Bado Pit sa 7 ng bulan sa Hulyo 2012. Sa ngalan nila ni kasamang Ramil Lumborong Jesus Christ Kinavato, kini si kasamang Junior Kabanday, Tata Alamen. Tatak alas 7:28 sa buntag. Tatak RMN. O kayang kaya kidili amo Juna, kidili amo.
magaduna. Gilang tan ka, Tomas. Pagpaayo una. Dili! Sa gipaepektibong paracetamol Kidilets with fever busting power. Gipaepektibong 120 mg in chewable candy flavors. Epektibo! Naayo na ko, Nay! Gipaepektibong Kidilets with fever busting power. Human ang hilana, human ang drama. Mo eskwela na raba ka, Ugma. Dili! Kaya ang lagpat sa binabisang Kidilets. From the makers of United Home, paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Naay mga sitwasyon na mapasaylo kung late. Umabot ang barko karon. Sorry, na-late ko, darling. Huwag nga ay mga sitwasyon na dili pwede kay mama. Ay, kadugay ba mo na ang hilanat sa akong anak? Busa, Immunido, Biogesic for Kids. Na kini micronized technology. Paspas dissolve, paspas mo ayo. Effective and safe, bisag walay sulod ang tiyan. Mama, wala na mo duwa. Paspas lagi. Baong doble sigurado. Biogesic for Kids. Pag-amping. Basta hilanat sa bata, paracetamol by Jessic for Kids with micronized technology. Effective and safe, moong doble sigurado. Pag-amping, if symptoms persist, consult your doctor. Parokya ni Edgar, para sa tanduay. Responsibly. Tanduay Light, now available in all EDs sari-sari stores and supermarkets near you. Kung init bugnaw ang panahon, isip mo si Dodong. Maong pangbatang Yosep, ang kanunay na akong gihatag. Niayon siya din he. Pito sa napuno ka mga inahan, ang nag-ingon nga ni Ayon ang ilang anak sa pangbatang Yosep. Tungod kay 2 times faster magpaayo, ini ang shortcut sa kahimsog. Yosep, 2 times faster magpaayo kung itali sa tubig o pamulay. Adenovin Chlorpheniramine Aryate Paracetamol is the generic name of pangbatang Yosep. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, asa naman akong balon? Ga, naa na ang naningil sa ato ang kuryente. Tay, naa na pud mi project. Upalit na ko og gamit. Mamalingke di ay ko ugma. Sa parehas ni mong gisaligan, ang trangkaso, dili jud dapat pasagdahan. Kay og magdaot ka, mungoy kaayo ang imong pamilya. Maong bago pa ka magdaot, unahan na nimo. Kag Bioflu. Bioflu lang ang dunay flu tech formula. Aron dili ka magkasakit tungod sa trangkaso. Tay, salamat kayo ha. Bago pa ka magdaot tungod sa trangkaso, pag Bioflu. Phenylephrine HCL Chlorpheniramine Maleate Paracetamol, ang generic name sa Bioflu. Kung musigi ang sakit, magpatanaw na sa doktor. Uy, si Kim Matienza. Achoo! Bless you, Kuya Kim. Ako nga pala si pneumonia. Ang bronchitis. Ang lagkit mo namang makasinga. Pag naisipon, di ka lapitin ng chicks. Lapitin ka ng malalang sakit. Di ba, Kuya Kim? Oo. Kaya mag-Newsep. 2 times faster ang ginhawa kaysa tubig at pahinga. Newsep, para talong sipon, iwas sa mas malalang sakit. Ha? Wala tayong mapapala sa magaling na lalaking to. Newsep, 2 times faster kaysa tubig at pahinga. Phenylephrine Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Newsep. If symptoms persist, consult your doctor. O kayang kaya. Sa na lang ako, mga kaduna. Gilang tan ka, Tomas. Pagpaayo una. Dili! Sa gipaepektibong paracetamol Kidilets with fever busting power. Gipaepektibong 120 mg in chewable candy flavors. Epektibo! Naayo na ko, Nay! Gipaepektibong Kidilets with fever busting power. Human ang hilana, human ang drama. Mo eskwela na raba ka, Ugma. Dili! Kaya ang lagpat sa binabisang Kidilets. The makers of United Home, paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ay, babay na! Babay na, Tomas? Why gakos? Si Jumar gani? Dili ginagakos sa iyang nanay? Si Maring LV Mangkot, sakitun? Dili magusya naga United Home Ascorbic Acid. Siyempre, dili niya gusto nga matakdan ang iyang pamilya. Lahirag yun ang alaga sa United Home Ascorbic Acid. Sukad pa kaniadto hangtod karon. Nagatabang pagpakusog sa resistensya batok sa kakapoy. Pulaw o sakit, maugawalay tinakdanay sa pamilya. Bata pa lang ko, United Home Ascorbic Acid na ang ginagamit na ko. Mga bisang na anak ay girlfriend, asawa o anak na ka, gaksong gihapon na ka. Pagaksak ko na, Ibi. Ang pamilya, Permin United sa alagang tried and tested. Alagang United Home. Oras sa DXIC, RM Diligan, Tatak, ala 7:32 sa buntag. Tatak, RMN.
matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito, diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Alas 6 ng umaga. Straight to the point. Isa na namang produktong Tatak RMN. Radyo mo, nationwide. I'm at a place I'm trying to go home. All of my change I spent on you. Straight to the point. Okay, balik ta sa Tumparagoban. Ano ta sa second portion o kailangi ka adlaw karon nga Sabado? Adlaw nga Sabado karon ni ata sa kini ang balaod sa Straight to the Point. Para to si Atty. Manny Silibay. Kuya Manny, good morning. Good morning, Kuya Ramil. Karon adlaw Sabado, Pizza City sa bulan sa Hulyo 2012. Sa tanang nagpatalinghog ng CBN na RMN Radio Mo Nationwide, labi na sa 44 ka mga barangay ning dakbayan sa Iligan o sa mga kasikbit nga mga lungsod o dakbayan nga mabot ning Sibya. Kumusta o maayong buntag? Kini ang inyong higalang manalaban, Manny Salibay, muduyog ni Manager Kuya Ramil Imburong o makiguban kaninyo ni Ining Tulumanon. Kini ang balaod sa Straight to the Point. Kini Tulumanon, pinasubay sumala sa panultihon. Vigilantibus et non dormientibus, Jura Savignon, the laws aid those who are vigilant, not those who sleep. Ang balaod ng tabang na itong mabinantayon o gadili na ito na natulog. Katuyuan ni Ining Tulumanon nga matabangan ang mga nanginahanglan aron sila makabaton o kalinaw sa pangisip pinaagi sa paghatag giya, malikayan o malatas ang mga kalibog legal aron mutunhay ang gipamulong ni kanhi Presidente Ramon Magsaysay. He who has less in life should have more in law. Siya nga hinikawang sa Bahambi Diaz kinabuhi, makabatulo kaabunda diha sa landong sumalaot. Kuya Ramil, kita nakadawat og duha ka sulat, Kuya Ramil. Diyon, mao kini ang atong tukion karon, kabahin sa ato ang hisgutanan, dinhi sa kini ang balaod sa Straight to the Point. Okay, ang sulat pinitsahan ni Hulyo 2, tuig 2012, o niya matod pa din hi, ato na basahon ang maong sulat no, sa Osaka 35 anyos. Ang letter sender na to si May. Mauni, ang panggaya, taga way gibutang address ani, niya alam doon sa Iligan. Oh, Iligan. Saga butang kuya. Okay. Ato nang basahon. No, ang sulat ni May, na pinitsahan Hulyo 2, tuig 2012, Dear Attorney Salibay and Kuya Ramil, mayong adlaw sa inyo. Attorney Manny Salibay o Kuya Ramil Imburong, nagsulat ako karinyo tuwag ka nang inahanan ko tambag sa akong problema. Nagpasalamat ko o dako na adunay programa kini ang balaod sa Straight to the Point na makatabang sa mga tao sama nako na dili kaduol o attorney tungod sa kawadon. Salamat kayo sa inyo Attorney Salibay o Kuya Ramil. Ni sulat ako sa inyo tungo sa konsuluran na akong gidala sulod sa dusi na katuig. Ako si May Minyo, 35 anyos o 35 years old na tao o gapuyo sa Iligan. At doon ako itulo ka anak, dusi, otso o 5 years old. Ang ako kamagulangan na si JJ maoy akong problema. Siya ako ang anak sa pagkadalaga. 16 years old pa lang ako na naburos ko kay JJ. Gusto nga ako minyuan sa amahan sa bata nga si Victor, pero ako lang ang gibaliba tungkol kay wa paman ko ibuot kani adto. Sayo rin si Victor nga iyang anak si JJ. Gipanganak na ko si JJ o gipadala sa akong apelyido kay wa mitugot akong inahan na ipadala ang apelyido ni Victor, amahan sa bata. Gibuhi mi ni mama hangtod nakatiwas ko o kay school. Naminyo si Victor o nakapanarbaho sa Saudi. Namin niyo usap ko o nakaanak mi og duha. Si JJ nagpabilin sa akong inahan tungkol kayo naglisod mi sa akong bana na appeal pa siya sa among buhion nun. Naluoy ko kay JJ pero wa man ko'y mabuhat. Maoning naningkamot ko nga mahatagan si JJ sa unsay dapat para sa iya. Si Victor nagpadayon o panarbaho sa Saudi apan wa gayon nagpakabana o padala maski isa kasintimo sa among anak. Kabalo ko nga naa siya obligasyon sa iya pamilya pero kabalo ko nga dunay obligasyon si Victor sa among anak.
wa tuod sa kahatag sa iyang apelyido sa amuang anak, pero kabalo siya nga anak namo si JJ. Apan sama sa istorya sa iyang asawa, wa daw kami habol kay Victor, wala daw obligasyon sa Victor kang JJ, kay wa managda si JJ siya nga apelyido. Attorney o kuya, tinuod ba kini nga di ko kaapas kay Victor o suporta para kay JJ? Kung na ako'y laban, unsay angay na kong buhaton? Salamat sa inyong gihatag, ihatagan ko ninyo o higayon, bangayo o tambag ni akong suliran. Daga salamat, May. Mayong buntag kanimo, May. Salamat sa imong pagdubay ning tulumanon o sa imong pagsulat. Kabahin sa una mong pangutana, tinuod ba nga dili ka kaapas o suporta kang Victor para kay JJ, kalambigit sa giluwatang pamahayag sa asawa ni Victor? Ang tubag, dili tinuod. Ang article 195 sa balaod sa Banay kun Family Code naghisgot nga ang suporta usa ka katungdanan nga mutumaw sa pagpakiglambigit sa banay, ug ang maong balaod naglagda sa mga tao kinsa adunay obligasyon mo suporta sa matag usa sama sa mga musunod. Atong hisgutan, una, ang mga magtiayon, magsuportahay ang magtiayon sa matag usa. Ikaduha, ang lihitimo nga mga ginikanan o ascendants o mga kaliwatan o descendants. Ikatulo, ang ginikanan o ang ilang lihitimong mga anak o ang lihitimo o ilihitimong mga anak sa naulahi. Sa ato pa, Kuya Ramil, ang kining lihitimong anak, doon ay mga dua ka klase ng mga anak, legitimate o illegitimate child. Wow. O apo na ni sa atong ginikanan. Dayon nang ikaw pat, din eh, na himutang nga bahin si JJ. Ang ginikanan o ang ilang ilihitimong mga anak o ang lihitimo o ilihitimong mga anak sa naulahi. Ikalima, ang lihitimong mga nagsuong lalaki o babae, maski full or half-blood, dunay katungod nga musuporta sa tagusa. Si JJ o si Victor nasulod sa ikaupat sa ako nang nesgutan sa maong provision sa balaod. Si Victor aduna gayoy kaakuhan nga musuporta sa iyang ilihitimong anak nga si JJ, bisan pa man kung ang asawa ni Victor musupak niini. Ang pagsuporta alang sa ilihitimong kabataan mag-agad usab sa property relations sa magtiayon kung ubos ba sila sa sistema sa absolute community o ubos ba sa sistema sa conjugal partnership. Apan ila na kanang problema ni Victor o sa iyang asawa. Basta ang kamatuoran, si JJ adunay katungod nga suportahan ni Victor. Unsa man ang suporta o unsay angay kang JJ? Ang Article 194 sa Family Code, May, paminaw, naglatid nga ang support naglangkob sa tanang gikinahanglan sa pagpakabuhi, kapuy-an, ang sapot, tambal o pagpanambal, edukasyon o transportation pinasikad sa kapasidad sa panalapi sa banay. Ang edukasyon sa tao nga angayan suportahan naglambigit sa iyang schooling o training sa profession, trade o bukasyon bisan mulagpas na sa age of majority. Ang age of majority, Kuya Ramil, 18 anyos. Ang transportasyon naglambigit sa magasto pamiliti gikan o padulong sa eskwelahan o gikan baka sa lugar buhatan o trabahoan. Ang suporta nagsumikad proportionate kini usab sa resources or means sa muhatag ug sa panginahanglan sa mudawat sa maong suporta. Pwede kining ipataas o ipaubos depende sa panginahanglan sa mudawat ug sa kapasidad sa obligadong muhatag. Walay karong percentage good ko Ramil, magdepende kini. Ang linugdangan niini, ang order sa suporta, ang order nini ang Korte, May,
mahimong dunay kausaban o dili mahimong final ang atong hinumduman nga ang petition sa support dili maundang samtang ang nangayo nagkinahanglan pa. Sa ikaduha mong pangutana, May, kung naa kay laban o kung sa iangay mong buhaton, kinahanglan muhikay ka og usa ka petition, a verified petition for support in behalf ni JJ dito sa korte. Kung maglisod ka og kuha og private lawyer dool sa public attorney's office o dili ba pakikita ka nako og kag Kuya Ramil dinhi sa DXIC aron matawangan ka pag andam sa angay mong lihokon. Ang katungdanan paghatag og support man gud mapangayo gilayon gikan sa panahon nga ang taong adunay katungod niini nagkinahanglan na alang sa iyang maintenance. Apan dili kini mabayran hangtod dili ka makapasupot sa imong demand judicial o extra judicial sa ato pa pinagi sa korte o sa gawas pa sa korte kung imong ma-istorya si Victor. Kinahanglan po, may bawaan ni mo, May, kung asa dapit nagtrabaho si Victor. Pwede po ka makisayod sa Overseas Workers Welfare Administration sa UWA, kay matod mo na aman sa Saudi niya, mani mo giyoskutan kung nasa dapit sa Saudi. O pwede po ka makigalambigit o mangutana sa Philippine Overseas Employment Administration. Unya, May, kung maglisod yung ka, pwede ni mo nga gamitin mo ang ngipon sa balaod sa Republic Act 9262 kung Republic kung anti-violence against women and their children act tungod kay doon na may economic violence nga nahitabo tali kang JJ isip wala makadawat og suporta gikan sa iyang amahan nga si Victor. May nang hinaot kami nga Kuya Ramil nga nakahatag kami nimo og gamayng hupay sa imong suliran. Daghang salamat sa imong pagtubay ug sa imong pagpaminaw dinhi ning maong istasyon. Okay. Ug dinhi ning maong tulumanon kini ang balaod sa Straight to the Point. Okay. Dunay ikaduhang sulat Kuya Manny. Ato gyapon ning basahon ug ta tukion nato Kuya Ramil. Kini ang okay. Ikaduhang sulat katong nadawat usab. Initsahan og Hulyo 4, 2012. Kuya Ramil. Okay, ito basahan eh. No, mayong pinisahan ni July 4, 2012. Mayong adlaw sa inyo, attorney o kuya, ako si Adelaida, senior citizen. Balo, walay anak o lumulupyo sa barangay Dalipuga, Iligan City. Misulat ako sa inyo tungkol sa akong situation. At doon ay luna sa yuta ng pinagiyahan ni Rafael pag umangkon sa namatay kong bana anaa na imutang sa Pugaan, Iligan City. Kinimaw yuta, sinunod rausab niya sa iyang mga ginikanan. Atuan na si Rafael Animuyo karon sa Canada uban sa pamilya o usab Canadian citizen na siya. At doon na siya gihatagan og SPA si Adorasyon aron pag-akatara sa maong luna. Sanglit idaran naman si Adorasyon og masakiton asab iyang gihimong administrator ang iyang anak na si Corazon. Si Corazon karon ang nadumala sa yuta sukad pa ni Adlong 2005. Karon ni kontak si Rafael kanako nag-all in town nga why good mag-report sa Adorasyon kaniya nga nagpahimulos kuno og maayo sa abot sa yuta. Mihayo nga ako na ang iyang tagaan og special power of attorney aron mo dumala sa yuta og mapuyo sa balay nga naa sa maong yuta. Nagkaayon kami nadawat ako ang maong SPA notaryado gikas Canada. Apa sa deng ako nang gipabalo si Corazon nga mao nagtao og nagdawat sa abot sa karon sa yuta. Isog kayo siya og dili niya ilhon ang SPA kay na ako ni SPA usab ang iyang mama nga Adorasyon og ang iyang mama kuno ang naghatag niya katungod bubantay sa yuta. Iya pa kong giaway makaturnganon ba ang iyang pagbalibad og wa pagila kanako nga bagong attorney in fact ni Rafael attorney. Pwede ba di ay ang attorney in fact sama kang Adorasyon maka-appoint og substitute sama sa iyang anak na si Corazon? Unsa man ang mga hinungdan mapawalay bili ang SPA attorney? Palihog lamdagi ko unsa ang ikong buhaton kanimo. Mapasalamaton Adelaida. Madam Adelaida, maayong buntag. Salamat sa imong pagsulat. Ang tubag sa imong pangutana kun makaturanganon ba ang pagbalibad ni Corazon sa wala niya pag-ila kanimo isip bag-ong
pinialan o sinaligan kon attorney in fact ni Rafael. Dili makatarunganon tungod kay ikaw naghupot man og gahom gikan ni Rafael pinaagi sa special power of attorney nga iyang gihatag kanimo karon aron modumala sa iyang luna sa yuta dinhi sa ligan nga kanhi gidumala ni gidumala sa iyang gihatagan kaniadto. Unya ang maong katungdanan giila sa Article 1868 sa Kodigo Sibil nga contract of agency din ang usa ka tawo sinaligan mibugko sa iyang kaugalingon aron muhatag og serbisyo o muhimo og butang sa ngalan sa laing tawo nga adunay pagtugot og awtoridad sa naulahi. Dies gutan usab kini sa kasong giuluhan og Ralios versus Felix Go Chan and Sons 81 Scra 251. Sa imong pangutana nga pwede ba ang pinialan o attorney in fact maka-appoint o substitute, ang tubag depende. Tanawa ang iyang papilis giyoptan unsay nakasulat madam. Matod pa sa Article 1924 sa Civil Code, ang sinaligan kung attorney in fact pwedeng ma-appoint og hulip kung ang principal wala magdili kaniya sa paghimo sa ingon apan responsable siya sa mga binuhatan sa iyang hulip sa panahon nga wala siya tagai o gahom sa pagpili og hulip o sa panahon nga bisan kung gitagaan siya sa maong gahom apan wala gidesignate ang maong tao, ang taong gi-appoint walay kabangkaagan o di kabalo. Na, mao kana ang mitabo. Ang Article 1892 sa maong balaod misumpay nga ang tanang buhat sa gihulip o gipili supak sa ginadili sa principal walay bili. Ang tanan niyang gihimo walay bili. Sa katapusan mong pangutana, unsa man ang mga hinungdan mapawalay bili ang special power of attorney? Ang Article 1919 sa Civil Code naglatid ni ining mga musunod. Una, mapawalay bili ang ispi kung bakwion kini sa naghimo niini o naghatag ni, o gahom niini. Bakwion sa principal. Ikadua, sa pag-atras sa ahente kung attorney in fact o ang pinialan. Ikatulo, sa kamatayon kung namatay ang nagbuhat sa SPA civil interdiction o gisulutan siya sa mga hukmanan nga gididan sa paghimo og mga sama niining mga kahintang, pagkawala sa saktong pag-isip o nabuang o pagkapurdoy sa principal o sa ahente nga dili na niya pwede nga mahimo pa ang iyang katungdalan. Ikaapat, pagkawala sa firm o sa corporation nga naghatag o nagdawat sa tahas, pananglitan kung ang involved niini mga grupo o mga korporasyon. Ikalima, sa katumanan sa tumong sa maong tahas o agency, kung ang gipatahas kanimo, gipatahas kaniya o gipatahas sa pinialan, nahimo na, natuman na, so wala na kinibili ang maong SPA. O ikanom, ikaunom, sa pagtapos sa panahon nga gilagda nga may hinungdan sa pagkamugna sa ehensya o pagbutang og mga period sa maong SPA niya ang period niya abot na, nahuman na, so ang SPA automatic mawad-a na kinig bili nan karon unsaon pagbakwi ini. Atong makita sa Article 1920 sa Civil Code, pwedeng mabakwi dayag o implied. Unsaon pag effect sa implied revocation? Pinaagi sa lihok sa principal sa pag-appoint o laing pinialan o sinaligan or attorney in fact alang sa mga gihapong patigayon o gimbuhaton. Ikaduha, pinaagi sa buhat sa principal sa direktang pag-manage sa patigayon gisalig niya sa ahente o sa sinaligan, kung ang principal na siya na mismo ang mudumala
ang kitong iyang gitagaan og gahom automatic mawad-an nag gahom kay ang naghatag sa gahom mao naman ang mihimo sa maong katungdanan nga gisalig gisangon. Ikatulo, pinaagi sa buhat sa principal o nagasalig sa paghatag og special power of attorney sa mao gihapong patigayon ngadto sa laing tao o pinialan diin siya kanhi mihatag og general power of attorney ngadto sa laing pinialan. O sa ato pa kung ang principal mohatag og gahom sa laing tao na dinhi mawad-an na gyud og bili o maribok o mabakwi ang maong special power of attorney. Adelaida, kung magmagahi gayud si Corazon danup sa barangay alang sa usa ka husay, kung dili ka mo mahusay, pangayo og certificate to file action sa lupon sa maong barangay aron gamiton nimo pag file og kasong ejectment sa korte. Apan magkinahanglan ka usab og laing SPA alang sa pagpasaka og kaso. Kaya kung nakabutang sa imong SPA, tanawa kung nakabutang sa imong special power of attorney ang paghimo og paghikay og mga kaso batok sa mga intruders o manghilabot sa maong sa imong maong luna, nan kanang nga SPA imo kanang magamit. Apan kung wala diya nakalatid sa maong special power of attorney gikan sa Canada nga imong nadawat, nan hangyoa na pod si Rafael nga muhimo og laing special power of attorney nga maka file ka og kaso ngadto sa korte batok kang Corazon og sa iyang inahan nga si Adelaida. Adorasyon. Adorasyon. Yang inahan nga si Adorasyon. So, pisan pa og kuti, sunda gyapon ang balaod Madam Adelaida para makabaton ka og malungtarong kalinaw. Daghang salamat sa imong pagtubay og sa imong pagtampo og pagpasupot sa imong sulat. Naot nga nakahatag ang kining tulumanon og lamdag og giya kanimo. So, wala respeto itong SPA gikas Canada kuya. Wala so, respeto eh. Wala respeto eh. Naman ko uban kuya kay labi na ning mga pahimuslanon bitaw nga gusto magkapahimulos gud. Dili na nila ilho ng mga unsa pang kwan, unsa pang mga istorya sa uban bisan pag unsay gidala. Gawas lang kung ang kwan siguro ang katugay yung principal maugay makitaan niya maura siguro ng panahon na nakinunggam ka kuya sa Ebanghelyo nga ang kitong wabitaw kitong ang tagiya sa Juan Bayuta dito sa Juan sa usa ka parasan nga nagsugo siya og mga kwan mga tao nga mao'y muugmad sa maong kwan parasan ang karon ang kwan lakaw sa layo dito siya ug karon kay iyahanggi patawag ang mga tao nga mao'y nagdumala sa inyo ta dili mo to oh dili mo patawag og kwan dili mo to sa kwan sa maong tawag sa principal so mao napadala sa mga tao ang gibuhat sa mga kwan sa mga nag kwan karon nagamit sa yuta gipamatay na to gipadala sa kwan sa agaron nagpadala pug lain gipatay lang yapon to nagagalaw na gyud mi adto og dayon. Ipatay po siya. Mao po to. Mutoy na imutitabo sa Ebanghelyo. So, sama ng Japon ini. Nagi mga tao kuya nga gusto gyud nga magpahimulos sa mga hinaguan o sa mga butang sa uban. Og kana usa ka kamatuoran sa katilingban nga angayan natong batukan. So pasalamat sa duha nato ka mga letter senders. Nga ipada diri sa kini ang balaod. Sa straight to the point. Labi na ito kaganihan sa o karon kang Adelaida. O mabalik kita kuya human sa pipila ka pinundum kuya. O balik ta sa ubang sa to asap nga hiskutanan karon. O gunya niya ito mahinabi ma- si hinabi na ito live sab si Abamin Congressman Maxi Rodriguez. Unya ni matataon na sa pagbalik nato din sa Tulbano Bagyapon ito ni Manny Salibay sa kini ang balaod sa straight
to the point. Straight to the point. Ang itong oras atak alas 7.58 sa buntag. Atak! RMN! Uy! Si Kim Atienza! Achoo! Bless you, Kuya Kim! Ako nga pala si pneumonia! Ang bronchitis! Ang lagkit mo namang makasinga! Pag may sipon, di ka lapitin ng chicks. Lapitin ka ng malalang sakit. Di ba, Kuya Kim? Oo! Kaya mag-Newsep, 2 times faster ang ginhawa kaysa tubig at pahinga. Newsep, para talo sipon, iwas sa mas malalang sakit. Ha? Wala tayong mapapala sa magaling na lalaking to! Newsep, 2 times faster kaysa tubig at pahinga. Phenolphin, clofenamine, valiate, paracetamol is the generic name of Newsep. If symptoms persist, consult your doctor. Aroke ni Edgar, para sa tanduay. Responsibly. Tanduay Light, now available in all EDs Sari-Sari stores and supermarkets near you. Kayang ko, magkaya! Kidilihan mo, Duna! Kidilihan mo, Gawes! Pagod sana lang ako, mga ka-Duna! Gilangkan ka, Tomas. Papaayo una. Dili! Kayang ko! Sa gipaipiktibong paracetamol Kidilets with fever busting power. Gipaipiktibong 120 milligrams in chewable candy flavors. Ipiktibo! Ayaw na ko, Nay! Gipaipiktibong Kidilets with fever busting power. Human ang hilana, human ang drama. No eskula na rin ba ka, Uma? Dili! Kaya ang lagnat sa pinabisang Kidilets. From the makers of United Home, paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Somebody call now! Ang sikat ng PGH Lending Corporation sa Kagayanyoro at yan ay branch din istak mayan sa iligan. Ang PGH Lending Corporation na palong kinin sa mga OFW na naginanglan o placement of processing fee. Paspas ang proseso. Walay collateral. Bisita sa room 214, second floor, Avalos Building, Aguinaldo Street, Dingdak, mayan sa iligan o tawag sa 0949-362-9136 o 0906-246-1126 para sa dugang kasaylan. Ang PGH Iligan Branch, mudawat po ng payment sa mga loans sa PGH Cagayan de Oro, PGH Butuan, Ilman, PGH Davao. Kung init bugnaw ang panahon, isip mo nun si Dodo, maong pangbatang Yosef, ang kanunay na akong gihatag. Ni ayon siya din he. Ito sa napulong ka mga inahan, ang nag-inon nga ni ayon ang ilang anak sa pangbatang Yosef. Tungod kay 2 times faster magpaayo, ini ang shortcut sa kahimsog. Yosef, 2 times faster magpaayo kung itali sa tubig o pamulay. Adenovin Corphenamine Aliate Paracetamol is the generic name of pangbatang Yosef. If symptoms persist, consult your doctor. Masana ka sa Premira, ukir ang inyong likod yung batang, patugayan, o si Bunda na ang kakaboy o pagpamingho sa kalawasan. O sa katugayan pa, utersira na ang pamaul, lisod na kayo mo biyahe, malagot na. Buhi na lang kita, maay na lang. Naasin ni Sis, nakasabot sa akong lawas. Iniya kong pahira ng Reya Super Sun Oil. Sa muntag, bago mo biyahe, buk sa gabiin, pag-intrita na ako sa akong kita, ang Reya Super Sun Oil, tumulay super hapuat na kainit, na budulot sa unod, sustang na ang pagbubot ang palaki sa lukahan ng bukubuko. Maulas murado ang kwarta sa tabang ni Sis, o sa Reya Super Sun Oil. Methyl salicylate camphor powder is the generic name of Reya Super Sun Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, asa naman akong balon? Ga, naana ang naningil sa ato ang kuryente. Tay, naana pud mi project. Upalit na ko og gamit, mamalingke di ay ko og ma. Sa parehas ni mong gisaligan, ang trangkaso dili jud dapat pasagdahan. Kay og magdaot ka, buhi kaayo kay imong pamilya. Maong bago pa ka magdaot, unahan na nimo. Kag Bioflu. Bioflu lang ang dunay flu-tech formula aron dili ka magkasakit tungod sa trangkaso. Tay, salamat kayo ha. Bago pa ka magdaot tungod sa trangkaso, pag Bioflu. Phenylephrine HCl chlorphenamine malate paracetamol ang generic name sa Bioflu. Kung musigi ang sakit, magpatanaw na sa doktor. Naay mga sitwasyon nga mapasaylo kung late. Late na umabot ang barko karon. Sorry na late ko, darling. Ug naay mga sitwasyon nga dili pwede kay mama. Hay, katugay ba mo na ang hinamit sa akong anak? Busa, Immunido, Biogesic for Kids, na kini micronized technology. Paspas dissolve, paspas mo ayo. Effective and safe, bisag walay sulod ang tiyan. Mama, wala na mo duwa. Paspas lagi. Maong doble sigurado, Biogesic for Kids. Pag-amping,
Basta hilanat sa bata, paracetamol by Jessic for Kids with micronized technology. Effective and safe, buong doble sigurado. Pag-amping, if symptoms persist, consult your doctor. Ay, babay na! Babay na, Tomas? Way gakos? Si Jumar gani? Dili ginagakos sa iyang nanay? Si Maring LV Manco, sakitun? Dili magusya na United Home Ascorbic Acid. Siyempre, dili niya gusto nga matakda ng iyong pamilya. Lahirag yun ang alaga sa United Home Ascorbic Acid. Sukad pa ka ni Abdo hangtod karun. Nagatabang pagpakusog sa resistensya batok sa kakapoy. Pulaw o sakit, maugaw walay tinakdanay sa pamilya. Bata pa lang ko, United Home Ascorbic Acid na ang ginagamit na ko. Mga bisang na anak ay girlfriend, asawa o anak ni ka, gaksun gihapon na ka. Pagaksak ko na, Ibi! Ang pamilya, Permin United sa alagang tried and tested. Alagang United Home. Straight to the point! Okay, balik ta sa Tuag at Paragoba. Dinis sa kini ang balaw sa Straight to the Point. Unya, kay naisguta na ito pag-una. Kalamigitan na itong pagsibog ba? Doon na yung mga laraw na dito na sa kuan, bulan sa September. No? Ang pabukas sa klase. Kini mga kuan pa rin. Mga plano pa kini. Ang ngayon bang isibog ito sa bulan sa September ang pabukas sa klase? No, Mani, Kuya Mani. Unya, makaoba na ito live karon. Si Congressman Maxi Rodriguez sa Abanti, Mindanao. Ang Congressman sa Abanti, Mindanao. Itong ikaobang karon live, si Congressman Maxi Rodriguez. RMN Exclusive. Okay, may mutag, Congressman? May mutag, may mani. Itong kaoban sila, Bill. Itong mga katawan, may mutag dyan. Okay, may mani. Congressman, adun na kita issue karon may tungod sa pagsibog ngadto sa bulan sa September sa pagbukas sa klase. Unsa may imuhang hunahuna kalambigit ni ini? Oh, nagapasakit ako ka milana no sa Kongreso na sibog gyud ang enrollment sa September. Kung Congressman Lubos nagpakita ng milana dito sa Kongreso, magsugot pa lang sa session pa lang. Tumo ako, yun na lang, sibog na, kaya gagawin ko sa Pilipino sa mga bata. Magkaman-kaman lang wala sa Manila, magbaha na yun. As mga party sa Pilipinas karon may climate change, panggigayo, kasol kayo, niya, sacrificial niya, mga pamilya, mga bata, mga parents, muntay, reason magigayo, kaya magbaha ay magang sumula, no? Sa pagkakarap na. So, yun ako na sa pagsibok sa pag-uplint sa klase. Okay. Congressman, kabahin mo sa gimo sa Korte Suprema ba? Nga isug ang pagpasulit sa bar exam gikan sa bulan sa September, gihimo nga Nobyembre kung atong mahinomduman na Congressman. So, dili ba kini mo magkahatag o gamay nga gumunhap? Kabahin ining maong kita mo balhin sa bulan sa September apan na sa lain bahin po ang Korte Suprema ibalhin sa November sa bar exam to lagi sa mo gyapon nakahintang kaya baha gyapon nika abot sa bulan sa September unsa may mga huna-huna Congressman? Samang bahagi samang rason sa misulti nga doon sa atong rainy season na buatong tiga na o ay anak ang bulan na, no? September ay wala pa na. Kaya June to September maginang early season. Abang sa November, medyo itakilang ang ulan. Kaya Pasko di magkailan ito ng ulan kayo. So, naaibita sa November, no? Abang sa kutang na o, siguro nalang i-sibo ka ba ito mo kay special mo ko na yung review ko na yung mariksam. Abitaw. Pagkuman ng isang lugay kayo ang pagposiso ba sa results, no? Yun niya, natatugay ang pagkatulad sa mga fan, mga estudyante. So, siguro, tukot kayo. Kining isang karon, hindi naman ni kayo tugay nga results, tukot kayo. Possible choice naman ni karon. Hindi na kayo taas ang pag-exam pag-examine na ng mga describers. Kamuhan siguro ba si Pimero gawa sa naisol ka. Ay kung sa September pa, taas ka ng patulad sa mga
dahil mo sa exam, no, na nagbuha sa exam. So sa akong na lang, ako ng gason is ka lang yung tingulan, no? Nadawa na ka ng ingon na ito, ha? Magka-atol ka na sa mag-vacasyon sa mga nag-exam. Kung October yung magiging na ang mag-vacasyon niya, November na yun, no? Punta ko kaya nga, pagka ang semester, kumulang magiging sa October. So magsugod na mo dahil sa November. So, parang isa ang sugod sa November ito, ay vacasyon mo sa October. Yung mga okay. Okay. Pero ta speakers bahin, may tumao Congressman ang pangalan ni Semixon si Congressman Rufus Rodriguez. Nga maoy load in sa San Sebastian. San Sebastian. College of Law. Unya ni tumao ang kining maong pangalan na usas mga minorto na lakip sa nominasyon. Daw nga matuloy si bagong Chief Justice. Sa Korte Suprema. Reaksyon. Kung hindi na ako nag-certificate ng ano, sukat sa history sa ato Pilipinas, so na pag yung itagal, minna na ang naimong Chief Justice, no? Oo. So buka na na Chief Justice sa Cebu, sayang, sukat, kagaling na nga sa mga Chief Justice sa mga sa Luzon. Kapag mapagitin taon ang Mindanao, siguro, mataon nila nga naiiga yun, Correct. Eh, kita bayar din yung breadbasket kita sa Pilipinas. Pilipinas, correct. Kaya atong sa nagkukayo ng mining taxes, no? Ang abot na to sa maliit kung kubahan ng brutas, di alinas ka din sa Mindanao. Kung hindi nga na wala mag-inirot, bagyo sa sukat. At ito lang sa sindong lang, no? Pati isa naman to, no? So mga na taga-importansya, no? Hindi magaling kung si Congressman Rufus, hindi magaling mapili, no? Ngayon na mag-iapon ang mga qualified, no? Ako tanaw, isa kini sa mga eye-opener, no? Nga nilang i-consideral, no? Nga naagyunta representasyon sa Mindanao. Sabi na sa itong gamit karon, isa naman taga Mindanao karon, si Ona Raman. Correct. Pag-unahan doon sa Mindanao Development Authority noon, gano'n si Sabinda, si Tunino, no? Magkana-hearing regular cabinet position, no? So, sa 24 nga cabinet secretary sa atong cabinet, isa rin yung taon, no? Sa senador, doharang yung taon ang atong senador. So, sa sumatili sa taon ni mo, atong kumbatiya, no? Gaman TV na daw, Mindanao representante, isa rin yung taon. So, talaga, magtanong-tingaw nga natapang yung si Mindanao ng party list, no? Na yung mga nominis niya sa kagandaan si Mindanao. Apan, gabayang higa kayo. Sorry, kadaga na si Luzon. Ang kadaga na sa party list, no? O, lagi. Kung nakalimta na ang Mindanao, Congressman, nakalimta na nila. Ako, yung nakayang panahon nga ang atong puro si Mindanao. So, sa unang panahon, napasalda na. Apan, karong lugar panahon, nagmata na ang katawan nga kaginahang lang nga tulong kita sa representasyon, tulong kita mga senador, tulong kita mga wadilis, tulong kita mga tao sa nagdumala sa gobyerno para kung sa mangali ihatag si Mindanao, magkita ang daan. Nung may musulti dito sa hawanan sa kabinete, sa Kongreso. Mukha na isa sa mga Mindanao na ito ang babanti Mindanao. May luso ko yun. Tiningatong bulo, marepresentahan ngayon sa daghan ng mga liniris na talaon ako, very qualified mga hagayo. Daghan liniris na ito ng mga bright, mga qualified, mga very progressive na punta makonsideral sa itong mga nagpulungan sa Pilipinas. Okay. Sumulong panahon na. Okay. Congressman, kabahong usap sa kay sayod man kita nga ikaw ang representante sa party list Abanti Mindanao, kung abamin,
mahimo pa nga imong ipadayag ang mga proyekto nga nangahimo sa abamin din sa Dakbayan sa Iligan, kaya kabalo kita nga ang abamin usab aktibo kayo sa mga kalihukan din sa Dakbayan sa Iligan aron sa maibawan sa atong mga listeners karon. Oo, natin tayo ipang may parang na project muna na itong natin i-project niya pagdating sa tubod na kalat yan sa tubod na ng tubod na may plano po na itong sudunan po ng damagsanan no? Itong sumitohon niya na apay mga project niya itong ihatag sa mga kabaranggayan worth 200,000 is no? So muna akong i-hanay partially implement ako na ito nga para nga especially katong na biktima sa sindong no hatag kita ng mga hand pumps no sa tubig para mahilig-relate katong nangaguba ang mga hand pumps sa barangayan ako na hatag yung mga pulo na ako natugangan kay ulang paging kayo hand pumps no nagkaroon kita ng mga hospital bed din eh mga utso ko itong hospital bed sa itong yatag itong atong hospital niya sa Diyos General Memorial Hospital, no? Galing hospital beds, ikaw galing Amerika na itong i-guwag ang i-donate nyo sa itong mga nangyalaan. Nga itong kitala din eh, itong ipot-abot, no? Para sa itong mga health centers sa Tagati sana, Suarez, no? Tambakan, na ay mga barangayan nga na sila yung mga health centers na kinanglan, no? Dugang daan, kaya gini sila. Laying in naman din sila ng mga clinic-ingot rural health centers, no? So, katuwa po ang itong mga bilhet, hatag kita sa barangayan, lamin na itong mga opisyalis sa mga sa barangay nga na kinahanglan ng medical attention kaya kinilugar ang itong pagpagatuganan itong mga isunan nga sa barangayan na kinahanglan masang gamay nga kasiguruan sa ilang panglawas, no? Oo. Katuwa po ang hatag kita si Congressman Maxer Rodriguez sa Kuana abamin no abang tinindanaw live na itong nakauban ining bitaga din sa ato ang tulungan sa kiri ang balaod sa straight to the point igo na siguro ang Kuan siya may naputol ya naputol ang Kuan ang linya karon ni Congressman Maxer Rodriguez. Okay, mauto no ang pamahayag ayun siya ni kung itong diskutan ko rin isibog dito sa buwan sa September ang pagbuka sa klase. Malagi na itong nakita nga dilima po ya kay ang Korte Suprema po dili palang dugay kayo nga kuan gyud may balhin may pabalhin gali na itong laging examination nakita nga dito na gyud sa bulan sa Nobyembre ang gipahigayon ang bar examination, di ba? Nga matinuig nga bar examination. Kada September gito tana. Supposed to be September. Bulan sa September. Apan karon dito na sa bulan sa Nobyembre. So, mao gyapon nga isgutanan o rason. Tungod aning climate change ba? Nga pagpanagot nga sugay yung ulan, panahon na nga mga bulan na. Nga karon ang DepEd, may hatag po nini nga maong pagbalhin nga sa September. Sa pagkuhan ba? Kinanglan yun nga dugang pagtuon pa tunan pa gano'n tunan pa gano'n huwag doon na tayo mga uban pa nga mga
may luwat sa ilang pamahayag, Kuya Ramel. Mm-hmm. Yung anak-alinda. Kaganihan. Paminaw na ito, ikan sa usak magtutudlo, no? Ang kalabo din ito yung iskutanan. At ito, gagawa ito, kasi sa balita, yung si Chris Kirabato. Atak Arimen. Investigative Report. Dili na masabtan ang dagan sa panahon. Dili na usab angayan usbon pa o iisibog ang bulan sa pagbukas sa klase nga tunas sa Setyembre. Mo kinanimong pamayag sa usa ka magtutudlo sa Suarez National High School nga hinabi sa RMN News Team. Gani matupas sa iyang bahin, daghan pa kaayo mga adjustment ang angayan buhaton. O Amron, dili naman kay alam tayong mahimo kay tarot ako na irapik naman ang atong environment in home. Dahil may init, ito ato na adjust na po. Dila na po, dahil may adjustment na sa kuwan. Dito sa kuwan, kita diri, kapi ito ng lahat. Ang lugar sa Manila, for example, mas grabe sila kay magig sila sa Baguio Valley ba? Apan tungod sa climate change, din daghan ng mga panghitabo tungod sa dagan sa panahon. Kinhana na usab nga adunan na ibuhaton apan sa pagkakaroon, nakita pa ni ini nga base na usab sa iyang obserbasyon nga matupad dito lang sa kaunuhan. Ang dalang maapektuhan, hilabi na kung adunay kadaot sa panahon. Pero kung magsige na ito, sabi lang na sa amin, climate change na grabe, diba? Sige, tagpamutol dira, grabe, dastig ang tingog sa usa ka magtuturo sa Suarez National High School nga hinabi sa Radyo Manila Nationwide. Kasama mo sa SNH, Jessica Cristina Bato, Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide, straight to the point. Okay, magpapamaya ko naman sa usa sa mga magtuturo. Oo nga, hinabi, magkasama niya si Chris. O niya, kinanlang gini sa kwan siguro. Kinahanglan yung saktong pagtuon. Kinahanglan doon ang hindi, Piyara Mil. Bili niya. Anong dumadabani? Panahon lang yung hindi ba? Okay. Kasi karan, doon dapit tayo mga kausaban, ang mga tao, labi na kung, naanad na sa naandan, nga buluhaton, maglisod og dawat sa mga kabaguhan. Alisod ka? Muna nga, doon nagay reaction good nga mahitabo. Doon nagay opposition nga mahitabo. Kung doon mga kabaguhan nga introduce sama ni ini pananglitan, di ba? Nga involved ang tanan tibok natad sa kwan sa edukasyon makuan ini pero basta ka ayon on lagi lumikano sa climate change di regyo na to ba sabtan og bisan galibulan sa September ting ulan gapon diba ko man ba naagi apo na dili na mo mahibawaan lagi asa mapita gyud ang panahon nga ting ulan kay sa mga artist kalibutan ko Yarmel ang September magud may ilahang timpong tingkuan ting bakasyon autumn time mao gina ilang timpong ting bakasyon pero atong hinumduman nga kita duha lang tayo duha ka kuan ko Yarmel duha ka klima ang mao niya nga tuang kuan rainy o dry season di ba nya panahon dili nato masabtan ba kun unsa ang kuan ang kaniadto panahon sa kuan panahon sa dry season mag kuan dry good panahon sa rainy season mag rain good pero karon panahon sa dry season mag dry panahon sa rainy season mag dry ano ba sa ting ulan na init kayo init pod mag ulan ya karon pod di kasabot sa panahon kay buntag perting inita ni gabi perting ulan na napoy usahay nga ulan perting sa buntag ulan perting kusuga pagka hapon perting pong kuan inita ina na nga mga pag bagbag-bago sa panahon. So kinahanglan ni sakto bagtuon. Mao na maglambigit gyud niini ang DepEd ang ato ang Malacañang mismo sa kwan. Sa pati sa plaza. Di ba? Kay mao man imo kwan, mao man imo mutuon sa kwan sa pag-usab sa panahon. Oo, ang pag-asa. Dayon ang mga involved gyud niini tanan nga mga kwan, tanan nga mga ang nag-eskwela, mga kabataan, pati na ang mga ginikanan. Of course ang mga magtutudlo. Pero ingon ini panahon sa kanaandan na to sa mga Abril magklase, Abril Mayo. Magklase niya. Dito ta sa mga bakasyon. Muna ni ang mahitabo Kuya Ramil. So muna ang kuan pod usa sa karon ang kuan gud ang nakita gud ato nga dunay kuan gud dako ang implementation sa kausaban mo ang Department of Education labi na sa ipahigayon bitaw nga K-12. Ang daghan kayong mga nag-react against niini kuya pero kumakita na to sa lintungan ay sa angutana niini mao gyapon ang kaayuhan sa kadaghanan although kuan lang kuya ang mahitabo niini mo ang sakit sa bulsa sa mga ginikanan nga wa gyud tay ika kuan ika sarang nya madungagan na pud ang additional na pud nga tuig alang sa pagtuon sa mga bata apan anindot ang gipakita ang mga rason sa
Department of Education kabahin na ni ini. Okay. Na. Ya, kuni mong tanawon na Kuya Ramil sa ubang mga kwan, mga nasod. Kinahanglan nga magpa kwan sa ma-credit ang imuhang kwan, ang imuhang nakatunan dinhi sa Pilipinas, ang imuhang nakuha ng mga kurso. Kung dili ka mo appeal sa ilang kwan ito, pasulit ito, dili ka nila ikwan, dili ka nila ilhon nga professional, dili ba? Uh-huh. Kwan, nga ang atoa gi base sa DepEd, base sa kwan sa international standard, kadi mga pwede kuya nga magkuhan na ta, magkuhan lang yapunta kanya dito, pareha ka po sa una. Ay tungod karon sa kuhan, sa globalization ba, kinahanglan nga mo, kuhan na ta, mo makiglambigit na ta sa international community. Nga, kinahanglan di yun, labi na nin kuhan, din nga, kamatuoran sa internet karon, di ba? Nga, sa iman ng pindot, maka-adto na ka sa Picas Bayan sa Kalibutan. Makabalo na ka kung siya pangitabo dito. So, nining nga kahimtan ko ya. Kinahanglan nga kita usab. Kanabang andamo na to tunggalingon sa mga pag-usab-usab, dili na ingon nga magkuan lang ta, mahimo lang ta nga mag malipayon sa mga unsay na andan o unsay kahimtang karaan na. Kun dili mag tuon na ta pag accept gayod o pagdawat sa mga kabaguhan sa panahon o sa atong katilingban. So, ato alam pa po ito, no? Sa linudangan, linudanan, o kinanap po yun, yung tunaan ni, ba ang karikuan sa DepEd, ikas pag-asa, o usapan nyo ito ang mga karikuan sa nasod, no? Sa Malacanang. Pila sa Malacanang. Oo. So, ilangan nga mahimu kanabot ni ini. Ano nga rin si Kuya Erika Daling, Kuya? Murag, Ubanis bilang nga rin ko, it's about the one, para Cebu. Kaya dunay pagayon nga kuan dito kuya, dunay pagayon nga induction. I-reactivate ang Cebu Eagles Club. Si Kuya Eric Cadalan, good morning kuya, no? Oban ni Ate Girly, atong kagawa niya sa barangay na panon. Okay, speaking of Ate Girly kuya, ako pong i-greet ang maestra magtutudlo sa Iligan City National High School, si Sister Girly kauban ni Bung ni Brad Bung Mihia kuya dia sa kone kas ni Brad Bung Mihia si Sister Girly dia sa Iligan City National High School nga paminaw po nato. Ano ang gabi para puso ng General Membership Meeting, salamat sa wayba ng mga tindahan sa gabi sa Gaspansos o ito asa na kamisita nga ito ang Minimar to Governor Kuya at Alibango kagabi manapusong nga gini dia sa Gaspansos Gustawan kagabi sa ang ipaygayon o gusto ba ang atong mga applicants kaya na himo nang gitawag na ito o candidate kandidato na gano'n di ina kwan di na aspirants kundi na himo na ang kandidato na good morning Mr. Neil Magaro o Ubaldo Dilaya Barangay Captain Antonio Titing Flores. Dia subal belaya. Dia rasa tu atong kuasa aspirant satu, no? Si Ramil. Ramil. Ramil Ampir. Nani sa kuan na BGMP. Usab si Rachel Umil. Rachel Umil. Tuh sa aplikan. Juga usab ang mga miyembro juga kaanib sa third mechanized infantry battalion sa Philippine Army, di ba? Aplikante ka po na. Fort Mechanized Infantry Battalion. Nga mga nang-apply ka po, aplikante ka po. Good morning Kuya Ricky Legaras. Gusto ko yung iyang monitor ya kuya, karong orasan. Naku ko yung box nga dia. Gusto ko yung naka-tune in din sa itong sibihan sa ayon ng ilingan. So 7.1 kHz. Salamat Kuya Ricky, no? Gabi naka tambong ka po ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, gabi. Dito gabi. Kuya Ricky. Dako kang ismail ni Kuya Ricky. Lagi. Dito ni. Kuya Ricky mo na nga tag-iasan. Duyan sa... Ano yan sa kwan? Duro ni sa RMCO. RMCO. Silingan na rin ang duyan. Kilid, drugs, kilid. Pani, ulba, palipayan na to ang hiusahan sa kaminyoon. Hiusahan. Kita na ba yung mga kwanan ni Kuya? Mga sponsor na. Ninong Rabata. Tugawaban si Kuano, si Kagawad Joe Salsos. Si Attorney Verkim ko. Ikaw, Kuya, huwag ako. Ani, nakalinya ta. Pati si Cesar Padilla, ang musikerong Iliganon. Bahay ni ini. Ugba, hiusahan ang
ibugkuson ang gugma tali ni Kairudin Budlayan Mimbisa uga ni May Daguman Giesta. Si Kairudin Budlayan Mimbisa, kuya, mo yang pinanggang anak yun ni Engineer Ali Mimbisa Jr. Bae Fatima Rosila Mimbisa. Kabalo ka, Kuya Ramil, si Engineer Ali Mimbisa Jr. Ako ning classmate sa Kalisublo. Kalisublo. So, dako itong higayon. Nya, kini si May Daguman Giesta, anak ni Master Sergeant Igmedio Giesta, membro sa Philippine Army kanito, apan retired na. Og yang inahan si Mrs. Florita Giesta. Nya, ugma pohon, pizza utso sa Hulyo, hiusahon ang duha sa alas dos, imidya sa kahaponon diha sa Laylay Garden, San Miguel, Palau, Iligan City. Pero may silingan rin nyo, no? Silingan. So, ato we pasyura, congratulations sa mag-magti ayon. Best wishes. Ginana na kuya ang kwan good ang gugma kinahanglan nga bugkuson gayod ang tinuod nga gugma mo ihatod nang gud sa altar, di ba? Mo so, na yung mga gugma. Pinusahon sila og babuhon. Si May Daguman ug si Karolin Budlayan Bisa. Bisa. So, magkumpare na ta kuya Romy. Kumpare na ta ni. Kumpare na sa Britani. Tony Birkin ko. Pania si Ate Tis Saribon. Saribon, ang pinanggang espusa ni Kuya Dams Saribon. Saribon. Daghan na imo mga daghan na to na ilan ya, no? Atuning diskutan silang Honorable Ray Ubach ug si Mr. Edgar Presi sa Baile ug si Mr. Vicente Luis Ma. Nya kauban usab nato si Miss Marina Humalon, si Miss Doris Consolacion, si Miss Teresa Saribon, o malagi to si diyan si Miss Maritis Calonia, si Miss Elina Jimena, si Mrs. Dulce Romano, og si Miss Argentina Gomez, og si Rilo Rijolita Guling. Ano yung mag-uban na to, kuya? Umana, no? Ang uba po, alas dos sa hapon, alas dos imedia diha sa Laylay Garden sa San Miguel, Palau. Hiyosahon diha ubos sa dito ra sad ang kuan reception. Dito ra po sila kasmugyan ubos sa grasya ni Allah, kuya, the most precious, the most merciful. Okay. So ato palipayan daan ala sa mga kuan gusun sa kaminyo gusun sa kaminyo ugma po mga adlaw. Okay, video kuan lagi, kuya. Ni ani gid niabot ang takna alang sa tubo pa ng milit. Ang ito nga oras sa takalas at sulit hindi na sa buntag kiring oras ito sa pwede sa tanong 5 years. Masarap tumabay pag tumatagi na tanong ay Tatak! RMN! Straight to the point! Kaya man eh? Kuya, nakapag panahon. Busa, mingon kita, vigilantibos et non dormentibos. Jura, Sauvignon. The laws aid those who are vigilant, not those who sleep. Ang balaod ng tabang na ito, mabinan tayong nagtukaw o dili na ito mga nangatulog. Atong ginuktukan ang kamatuuran sa pagsukna sa atong kagalingon. Matag panahon nga dunay gumuna po issues o mga suliran nga muhadla sa atong katilingban. Mangutana kita, are we part of the problem or part of the solution? Kabahin ba kita sa kasulbaran o kabahin ba noon sa suliran? Mga higala, manamilit na kami kaninyo, duyog sa pag-ingon, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo, hangtod sa sunod Sabado pohon, sa samang takna dinhi sa DXIC o IFM. Hinaot nga ang Diyos, manalangin kanatong tanan, ad majorim, die gloriam, for the greater glory of God. Alhamdulillah, daigun ang Diyos. Kini ang inyong higala, Attorney Manny Salibay, o Ramil Burong, kasama po sa servisyo, publiko, Tatak, RMN. Platcho mo nationwide. I am an eagle. Let me spread my wings across this wondrous land and stand for all good things.
for strength and hope.